Maayong hapon mga igsoon diha kang Kristo. Karong hapuna kita nagatapok isip usa ka komunidad sa pagtuo aron sa ulugon ang misa sa panihapon sa Ginoo. Niining santos nga kasaulugan atong hinumduman ang katapusang panihapon ni Jesus uban sa iyang mga apostoles. Ang gabi diin iyang gitukod ang santos nga Eucharistia ug ang sakramento sa pagkapari, ingon man ang bagong sugo sa paghigugma, nga maghigugma ay kita sama sa iyang paghigugma kanato. Apan labaw paniini karong adlawa, nagsugod usab ang usa ka dakong misteryo sa atong pagtuo, ang Triduum Pascual. Ang Huwebes Santo, Biyernes Santo, ang Sabado Santo, dili tulo ka magkalain-lain nga kasaulugan, kundili usa lamang kapadayon ug nagkahiusang misteryo sa kaluwasan. Sugod karong gabhiuna magpadayon kita sa usa ka walay putol nga pagsaulog sa gugma sa Dios. Gikan sa panihapon sa Ginoo ngadto sa iyang pag-antos ug kamatayon sa krus ug sa katapusan ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Busa gidapit kita nga tan-awon kining tulo ka adlaw dili ingon nga magkalahi kundili ingon nga usa ka panaw, usa ka paglakaw uban ni Jesus. Karong gabhiuna kita mutan-aw sa iyang gugma nga nag-alagad ug naghatag sa kaugalingon. Ugma atong tun-an ang iyang gugma nga mosakripisyo hangtod sa kamatayon. Ug sa Sabado sa gabii atong sa ulugon ang kadaugan sa kinabuhi batok sa kamatayon. Atong masinati usab karong gabhiuna ang mapaubsanon nga pananglitan ni Jesus sa paghugas sa mga tiil sa iyang mga tinun-an. Kini usa ka pahinumdum nga ang tinuod nga paghigugma makita sa pag-alagad, sa pagpaubos o paghatag sa kaugalingon alang sa uban. Busa ablihan nato ang atong mga kasing-kasing sa presensya sa Ginoo ug andamon ang atong kaugalingon sa pagsulod niining usa ka dakong misteryo nga atong pagasugdan karong hapuna ug padayunon nga kasaulugan hangtod sa iyang pagkabanhaw. Manindog kita ug atong sugdan ang santos nga misa.
Sa ngalan sa mahanog sa nakok sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsoon, nagasugod kita nining adlaw, nining gabi una sa mga pinakabalaang tulo ka adlaw nga mao'y maghatag kanato sa atong kaluwasan pinagi sa pagpasakit ug kamatayon ug pagabanhaw ni Jesu-Kristo. Ug ang Ginoo aron ipadayon kining pagluwas kanato hangtod sa katapusan sa panahon nagmugna nining sakramento sa Eucharistia nga ato karong gisaulog. Busa atong dawaton kining dakong gugma sa Ginoo kanatong tanan ug atong balusan kini pinagi sa atong partisipar pag sa ulog sa atong presensya uban kang Kristo nining mga adlaw ug himuon nato nga atong kinabuhi ang iyang kinabuhi. Aron kita maandam ning kasaulugan, maghinulsol kita sa atong mga sala o mangayog pasaylo sa atong Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala busa nangamuy ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanan mga anghel o mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo.
magampo kita. O Diyos, among amahan, aniya kami nagapundok, aron makiksalo sa panihapon, nga gihikay sa imong bugtong anak, aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag kanamo, sa hapit na siya magpakamatay, o gitugyan sa simbahan, aron sa ulugon ang bag-o ug tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi nining Eucharistia, makaplagan namo ang bugos nga gugma ug kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buyog hariuban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Manlingkod. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo mingon kang Moises ug kang Aaron dito sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibok pundok sa Israel nga say kanapulong adlaw nining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding kay alang sa iyang pamilya. Usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya ug dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan. Magagad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahin na ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot. Laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig. Mahimo nga magpili kamug karnero o kanding. Lami nga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibok Israel mag-ihaw og mga mananap pagkagabi. Unya, magkuha sila dugo ug ipahid diha sa mga marko sa pultahan ug sa ibabaw sa pultahan sa mga balay diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabiuna, aslon ang mananap ug kanon uban sa pan nga walay patubo ug sa mga utanon nga pait. Ingna ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas ug magkupot sa inyong sungkod ug dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabiuna suruyon ko ang Ehipto ug pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao ug mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto. Ako ang Ginoo. Ang dugo mao'y ilhanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Inigkakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, ug walay kadaot nga moabot kaninyo, inigkastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon alang kaninyo, sa ulugan ninyo kini ug sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalis nga atong gibintisyonan, mauang pagkalawat
sa dugo ni Kristo. Ang kalis nga atong gibintisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Pililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang buutang mga alagad. Imo akong alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga banaad ngadto sa Ginoo, diha sa tubangan sa tibuok niyang lungsod. Ang kalis nga atong gibintisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo, nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matagkaon ninyo ni ining pan ug sa matag inom ninyo ni ining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos, manindog palihog.
Ang ginumanaa kaninyo. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya ni ining kalibutana ug pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga ania sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Jesus. Nasayod si Jesus nga gitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom ug nga siya gikan sa Dios ug muadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw ug nagbakos siyag tualya. Unya naghuwad siyag tubig sa planggana ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinun-an ug gipahiran sa tualya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba diay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot kara unya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinun-an. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundili hasta usab ang akong ulo ug mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na ug dili kinahanglan nga manghugas pa gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya, busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya hugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamo nagtawag kanakog magtutudlo og Ginoo, ug husto kana kay mauman kana ako. Kung ako nga inyong Ginoo ug magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, maghinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyo og panig-ingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Malingkod.
Padre Mark Jola, ang Executive Pastor sa OLAP, Our Lady of the Assumption Parish din sa Katedral. Father Clyde Abilino, ang Chairman sa Commission on Liturgy sa atong diocese, mga diakono, mga napili nga mga apostoles nining Semana Santa 2026, ug kamo mga kaigsunan nga madasigon sa inyong pagtuo o paghigugma sa Dios nga karon na niya aron sa pagsaulog ining usa sa mga balaang kagahion din atong dili lamang gihandom kundi atong giapilan gayud kining pagmugna ni Jesucristo sa sakramento sa Eucharistia. Usa atong hibaluan nga kita nagkatigom alang sa usa sa labing matahom ug laom nga selebrasyon nining atong pagtuo og simbahang Katoliko. Nining gabiuna musulod kita sa kasing-kasing sa Semana Santa. Ang Huwebes Santo, ang unang adlaw sa Paskwa, di lamang paghandom sa usa ka hitabo sa kagahapon o sa dugay ng panahon. Kini usa ka buhi nga misteryo nga atong gisaksihan o gisaulog karon. Sa tulo ka pagbasa, atong makita ang usa ka laom nga daloy. Una, ang Paskwa sa pagluwas. Ikaduha, ang Eucharistia sa paghalad. O ikatulo, ang paghugas sa tiil, isip, pag-alagad. Sa unang pagbasa, gikan sa Exodo, gisugo sa Ginoo ang katawhan sa Israel sa pagsaulog sa Paskwa. Ang dugo sa nating karnero ipahid sa mga haligi sa pultahan aron maluwas sila sa kamatayon. Ang pan nga walay patubo ug ang karne nga gikaon sa pagdali nagtimaan nga sila anda mobiya sa yuta sa pagkaulipon. Ang Paskwa or the Passover meal sa mga Hudyo dili lamang panihapon, kini usa ka panaw gikan sa pagkaulipon padulong sa kagawasan. Kini ang atong masabtan kung atong basahon ang basahon sa Exodo sa Biblia nga naghulagway giunsa pagluwas sa Ginoo sa iyang katawhang Israel nga naulipon sa mga Ehiptohanon. Ug ang pinakayugto sa ilang pag-Passover o pagsaylo o paggawas mao ang pagkaon sa karne, lamb, ug ang pagpahid sa dugo niini aron dili sila mapatay. Mga igsoon, unsa man kaha ang atong pagkaulipon karon kay ang pagsaulog sa Paskwa mao man ang panaw gikan sa kaulipnan ngadto sa kagawasan. Busa, unsa man ang nagulipon kanato karon? Tingali dili kita ulipon sa Ehipto o sa unsang gahom na sudnon. Apan tingali kita naulipon sa sala, kahadlok, garbo, o kalagot. Kini mao ang nagulipon kanato. Ang Paskwa nagingon kanato nga ang Dios dili gusto
nga magpabilin kita sa pagkagapos o pagkaulipon. Siya mao ang Dios nga nagluwas. Apan timan-an nato ang dugo sa karnero dili lang simbolo sa proteksyon. Kini timaan sa sakripisyo. Makit-an sa anghel sa kamatayon o din angel of death ang mga pultahan sa mga Hudiyo nga adunay dugo sa karnero mulabay lamang proteksyon kadto. Apan dili lamang proteksyon kundi sakripisyo. Ang kagawasan adunay bili. Sa Bagong Testamento si Hesukristo mao ang tinuod nga kordero sa Paskwa. Ang iyang dugo nga gibubo sa krus mao ang magluwas kanato dili lamang sa pisikal nga kamatayon kundi sa walay katapusang kamatayon sa sala. Busa, ang Huwebes Santo nagdala kanato sa sinugdanan sa usa ka bag-ong eksodo o paggawas. Dili gikan sa Ehipto, Egypt, kundi gikan sa sala padulong sa grasya. Ang ikaduhang yugto mao ang Eucharistia, ang pan sa bag-ong kasabutan. Sa ikaduhang pagbasa, gikan sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, nadungog nato ang pinakasentro sa atong pagtuo. Kini ang akong lawas, kini mao ang kopa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Pinakasentro sa atong pagtuo. Kita lamang mga Katolikanhon, ang simbahang Katoliko lamang ang nagtudlo o nagatuo niining lawas o dugo ni Kristo, ang Eucharistia. Ang pan o bino dili na ordinaryo, nahimo na kini nga iyang lawas o dugo. Ang Eucharistia mao ang tinuod nga presensya ni Jesucristo, ang manluluwas sa tanan. Di lamang para nato mga Katoliko nga si Kristo anaa sa pan ug bino nga gikonsagrahan sa pari nga gipili sa Ginoo ug gihatagan sa gahom sa paghimo sa pan ug bino ngadto sa iyang lawas ug dugo. Kanina ang buntag dinhi ang tanang kaparian sa atong diocese mao ang Christmas ug ang pagbag-o sa panaad sa pagkapari. Ang mga pari pinili sa Dios alang sa katawhan aron sa ulugon ang santos nga Eucharistia, ang pan ug bino nga mamahimong lawas ug dugo ni Kristo para sa tanan. Problema lamang kay dili ang tanang tao mutuo nini. Salamat sa Dios, kita mga Katoliko, dili plandugay Marso 31, gihandom nato, gisaulog nato dito sa isla sa Limasawa ang ika-505 ka-anibersaryo sa unang higayon nga gisaulog ang Santos nga Misa. Pasko sa pagkabanhaw kadto March 31, 1521. Unang higayon nga mipakita ang tinuod nga presensya ni Jesucristo. Ug salamat sa Dios, kini gidawat sa atong mga gigikanan o karon kita usab nagpadayon nining pagsimba, pagkaon sa pan o bino nga mao ang lawas ug dugo ni Kristo ang naghatag kanato sa kaluwasan. Ang Paskwa sa Exodo usa ka handumanan sa kagawasan sa Israel, ang piniling katawhan sa Dios. Ang Eucharistia usa ka handumanan sa kaluwasan sa kalibutan.
kasaulugan sa mga Hudiyo, Israelita, Paskwa, apan ang Eucharistia para sa tanang katawhan nga mutuo nini. Apan labaw pa kini sa handumanan, kini usa ka presensya. Kini sa matag misa, sa makaron, dili lang nato hinumduman sa atong hunahuna ang sakripisyo ni Kristo. Ato kining giapilan. Apil ta dinhi karon sa pagsakripisyo ni Kristo. Ang cross nahimong presente dinhi sa altar. Matud pa ni San Juan Pablo II sa mga pari, sa pagmisa, anaa kita, mga pari, o ang mga nagsimba, sa tiilan sa cross, sa Kalbaryo. Di nato makitaan sa atong mga mata ang krus o Kalbaryo nga nahitabo 2,000 na katuig nga milabay. Apan sa atong pagtuo, tinuod nga niya dinhi sa atong atubangan. Ang mismong nahitabo kaniadto, nahitabo sa kasamtangang oras nga gisaulog ang Santos nga Misa. Mga igsuon, kung ang Exodo naghisgot sa pagdali, sa pagbiya, sa pagkaulipon, ang Eucharistia naghatag kanato og kusog sa pagpadayon sa panaw. Dili sayon ang pagkinabuhi isip Kristohanon. Adunay mga pagsulay, pagantos ug pagduha-duha. Apan ang Eucharistia mao ang pagkaon sa atong panaw. Sama sa Israel nga gikan nga gikaon ang karnero sa dili pa mobiya, kita mukaon sa lawas ni Kristo aron makalakaw kita padulong sa gingharian sa Dios. Dinhi makita nato ang koneksyon nga ang Paskwa nag-andam sa dalan alang sa Eucharistia. Ang dugo sa karnero sa Exodo nagtimaan sa dugo ni Kristo. Ang pan nga walay patubo nagtimaan sa pan sa altar. Ang karaang kasabutan nahingpit sa bag-ong kasabutan. Apan aduna pay ikatulong bahin nga naghatag og kahulugan sa tanan. Ug kini mao ang paghugas sa tiil. Ang Eucharistia nga nahimong pag-alagad. Sa Ebanghelyo ni Juan atong nadungog, wala gisulti ang mga pulong sa pagkonsagrar sa pan ug bino. Hinuon, gisaysay ang usa ka talagsaong hitabo. Gihubo ni Jesus ang iyang kupo, mikuha og tuwalya o gihugasan ang mga tiil sa iyang mga tinun-an. Ang Ginoo nahimong sulugoon. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang paghugas sa tiil buluhaton sa pinakailalom nga ulipon. Apan si Jesus nga maestro Ginoo mipaubos. Unya mingon siya, gihatagan ko kamo og panig-ingnan. So dinhi mga igsoon, kung ang Eucharistia mao ang sakripisyo sa gugma, ang paghugas sa tiil mao ang porma sa maong gugma sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili igo nga modawat kita sa lawas ni Kristo sa atong pagsimba. Kinahanglan mahimo sab kitang lawas nga ihatag alang sa uban. Matud pa ang atong gikalawat pan nga gipikas-pikas. Kinahanglan kita usab pikas-pikason aron ihatag sa uban.
Ang altar nagpadayon sa atong panimalay, sa opisina, sa komunidad, sa bisan asa kitang lugar moadto. Dinhi makita nato ang hingpit nga koneksyon sa tulo ka pagbasa. Ang Eksodo naghisgot sa pagluwas, pinaagi sa dugo sa kordero. Ang ikaduhang basahon ngadto sa Korinto naghisgot sa paghatag sa lawas ug dugo ni Kristo sa Eukaristiya. Ug ang ebanghelyo nagpakita nga ang pagdawat sa maong sakripisyo magdala sa pag-alagad sa uban. Ang kagagawasan mudala sa panihapon, ang panihapon mudala sa pag-alagad. Kung dili kita mag-alagad, wala nato masabti ang Eukaristiya. Kung dili kita mopasaylo, wala nato madawat ang dugo sa kasabutan. Kung dili kita magpaubos, wala nato masabti ang Ginoo nga mihapa sa atong tiilan. Sa katapusan, atong tanawon ang hulagway ni Maria, atong mahal nga patrona. Abisan wala siya sa pagsaysay sa ebanghelyo karong gabhiuna, ang iyang espiritu ana. Siya ang unang naghatag sa iyang lawas aron si Kristo mahimong lawas alang sa kalibutan. Gikan ni Maria ang lawas ni Kristo. Ang iyang kinabuhi usa ka oo nga nahimong pag-alagad. Sa ilawom sa krus, si Maria nagpabilin nga matinud-anon. Siya hingpit nga nahiusa kang Jesus. Inaot nga uban ni Maria, atong mahal nga patrona, makat-on kita sa tinuod nga kahulugan sa Huwebes Santo. Ang gugma nga nagluwas, ang gugma nga nagatuman sa kasabutan, ug ang gugma nga nag-alagad. Busa mga igsoon, samtang atong tan-awon ang altar nga hubuan karong gabiuna, tangtangon ang mga panapton, mga naga-dekorar sa altar, o dadon si Jesus sa altar sa pahulay, altar of repose. Hinaot nga dili lamang kita mga mananaw, spectators. Hinaot nga kita uban sa atong inahan si Maria mahimong kabahin sa misteryo. Kaya ang Ginoo nga naghatag sa iyang lawas ug dugo, nagdapit usab kanato nga ihatag ang atong kaugalingon alang sa kaluwasan sa uban. Mao kini ang gabii sa gugma nga walay kondisyon. Ang Paskwa natuman sa Eukaristiya ug ang Eukaristiya natuman sa pagpangalagad. Mao kini, mga kaigsunan, ang atong kinabuhi isip mga sumusunod ni Kristo. Amen. Ang obispo karon muhugas sa mga tiil sa mga tawo nga gipili isip mga apostoles. Kini magpahinumdom kanato sa labing pagkamapaubsanon ni Kristo sa iyang pag-alagad sa katawhan o pagtuman sa kabubuton sa Dios Amahan. Gihangyo ang tanan sa mapamalandungon ug maampuon nga pagsud-ong niining mahinungdanong bahin sa atong liturhiya.
Human siya mukaon uban sa iyang mga tinunan, ang Ginoong Hesus mihugas sa ilang mga tiil ug mingon, panigingnan akong gihatag kaninyo. Ako nagahatag kaninyo bagong sugo, paghinalagaray kamo, unya miadto siya kang Simon Pedro ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, imong hugasan ang among mga tiil. Si Jesus mingon kaniya, kung dili ka pahugas kanako, wala kay bahin kanako. Karon dili ka pa makasabot sa akong buhaton, apan makasabot ka ra unya. Kung ako ang inyong magtutudlo, Ginoo, mihugas man gani sa inyong mga tiil, kamusab, kinahanglan maghugas sa inyong mga tiil sa usag-usa. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, tungod sa inyong gugma alang sa usag-usa, makaila ang tanang tao nga kamo akong mga tinunan. Ang pagtuo, paglaom ug pagigugma, magpabilin unta dinha kaninyo. Ang labing dako nining tulo, mao ang paghigugma. Human siya mukaon uban sa iyang mga tinunan, ang Ginoong Hesus mihugas sa ilang mga tiil ug mingon, panigingnan akong gihatag kaninyo. Unya miadto siya kang Simon Pedro ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, imong hugasan ang among mga tiil. Si Jesus mingon kaniya, kung dili ka pahugas kanako, wala kay bahin kanako. Karon dili ka pa makasabot sa akong buhaton, apan makasabot ka ra unya. Kung ako ang inyong magtutudlo, Ginoo, mihugas man gani sa inyong mga tiil, kamusab kinahanglan maghugas sa inyong mga tiil sa usag-usa. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, tungod sa inyong gugma alang sa usag-usa, makaila ang tanang tao nga kamo akong mga tinunan.
ang pagtuo, paglaom ug paghigugma magpabilin unta dinha kaninyo. Ang labing dako nining tulo mao ang paghigugma. Human siya mukaon uban sa iyang mga tinunan, ang Ginoong Hesus mihugas sa ilang mga tiil ug miingon, panigingnan akong gihatag kaninyo. Unya miadto siya kang Simon Pedro ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, imong hugasan ang akong mga tiil. Si Jesus mingon kaniya, kung dili ka pahugas kanako, wala kay bahin kanako. Karon dili ka pa makasabot sa akong buhaton, apan makasabot ka raw niya. Manindo. Sa gabi nga wala pa siya mamatay, si Jesus milingkod sa talad kananan uban sa iyang mga tinunan. Samtang nagpundo kita karon naron sa paghandom niadtong balaang panihapon, magigiusa kita kang Kristo magampo ngadto sa samahan alang sa tanan nato mga gikinahanglan. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan, pinanguluhan na layo atong Santo Papa, ni presyoso atong obispo ug mga kaparian ug mga diakono, magiyahan unta ngadto sa malawom nga pagsabot sa hingpit nga gugma ug pagpangalaga ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga kadtong anaa sa gahom ug pagmando sa kalibutan, makasabot sa diwa sa sakripisyo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga kadtong nagatubang sa tentasyon, maligon unta diha sa panig-ingna ni Kristo, mahitungod sa pagkamatinud-anon ngadto sa amahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga sa kanunay kita mamalandong sa atong kinabuhi diha sa gugma ni Kristo sa Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga makighiusa kita kang Jesus ug Maria atong mahal nga patrona sa paghigugma sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang sakripisyo sa Eucharistia muhatod sa mga nangamatay ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Amahan, nagaduol kami kanimo aron pagpresentar sa among mga kinahanglan nganha kanimo sa tumang pagpaubos tungod sa gugma o kamanggihatagon sa imong anak, ang among tunhay nga pari nga nagapuyo o nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Manlingkod palihog.
Manindog. Mga igsoon, pagampo kamo, ano nangako ginyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdahig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi, kaysa matag sa ulog namo sa handumanan nining halad, gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod, na magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari, nga nagtukod nining sakripisyo nga walay katapusan. Ihalad niyang iyang kaugalingon, nga biktima lang sa among kaluwasan, o gitudluan kami niya pagbuhat ni ining halad, alang sa iyang handumanan. Aron sa pagkauna mo sa iyang lawas, nga gihatag niya kanamo, kami mabaskog, ug sa pag-inom namo sa iyang dugo, nga giulan niya lang kanamo, kami mahugasan og mahinlo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Manluhod. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ning mag-asa ron mahimo kinialang kanamo
lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug pag-inom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Precioso among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya. Ihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Manindog. Ug karon magampo kita samahan tong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. At agi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layos tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, natay kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaausap kanimo. Ipakita ta ang atong panaginig-sonay. Manluhod. Kini maong kordero sa Dios siya nagawagtang sa masalas kalibutan. Wala nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako.
Manindog. Magampo kita. Dios nga makagagahom, nakadawat kamig bag-ong kinabuhi, gikan sa panihapon, nga gihatag ka namo sa imong anak dinhi sa kalibutan. Mabusog unta kami sa pagkaon nga imong gihatag ka namo, dinha sa imong walay katapusang gingharian. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Manluhod.
Sople